Yabak naman itong kibuha ko. Urog dito sila dito. Kasi tanab sa amo, ito lumis, punto sa kuha. Kaya mo may paabot nga tuguan sa meeting. Yung ginaamong gilakwan. Nakakita kami diri tabay. So, kani nga tabay, tanaw na ko ani murag mainom gini siya kay grabe man sa tinawa. So, mo na igsuon. Mainom ko ha. Palayo ta kay bakit alas tagiani. Lami sa mixo mo sa Nitso Spring. Tuway kali inam ba mixo no. Oh, mo na siya. Ikaw tay. Bibig ako sa dito. Iya mo lang tay. Kini daghan rin. Lami kain siya. Murag kanang gikan sa suba sa Hordan. Apa no? Yabak naman itong kibuha. Smile. Magkuhan dito. Mag-cottage meeting ta. Cottage meeting ta dito kay pangalan ko na ako kadala dito sa meeting pa dito. Ang ako dito nga na Julita. Ha? Ikaw ko daw kan mismiso. Mismiso ko daw mga Morning mga iso no nga bisan sa kalisod sa daan, kalisod sa panahon pero ihatag yapon ni o panahon sa pagkatagog mensahe ngadto sa makatauhan labi na diri sa lugar sa Inukuyan. Oh grabe, ang agianan grabe ang daluga niya. Agi pa kaning kabatuan. Hey.
Maning ang pagsangyo sa pulong sa Ginoo mga igsuon, wa gini kahumanan. Hantod niya gini sa iyang ikadawang pagbalik. Muna nga. Oh. Muna nagpasalamat gihapon mga igsuon nga gipanguluhan sa among igsuon si Brother Romil. Muna nga og ni kuan ni Brother Julito Aredon og ni Tatay Julito Dinsing, no? Kauban po namo si Tatay Jose Mangadlaw og sa duha ka mga batan-on mga igsuon na din ni hatag og suporta, no? Si mga batan-on diri way laing gwapo diri si kuan si Justin ug si Brother Brael. Diyan nagdadagi taon siya payong kay kaso kumuuwan puno kang uwan aw naa siya magamit. Smile.